Hello guys, good morning. Ani nang time mga guys, hapon na ni. Sa among pagpanagat ni Mister dito sa Laod. Murag ngit-ngit ni padong, guys. Tingtagak na jud sa pukot. So pag human na magtaktak ani guys sa pukot, nitingkag akong dunggan, guys, kay dunay pisik sa dagkong isda, guys. Pero kung ato lagi siyang videohan, mga wa lagi. Mao nang halos akong ginhawa na eh, guys, akong gipugngan karon di lagi makabati ang isda. Dugay kong paabot ani, guys, wa naman hinumpod mutong ah. Murag naawahay ra jud ko kamera, guys, sa mga isda nga nagduwa sa laod. Samtang nagpaabot mi sa pagtikyop na sa adlaw, guys. Kay daghan mang isda ani magadwa-duwa sa lawod. Wa na hinuon nga nagdakog kamera. Mao ni among pataw, guys, sa among pukot. Og nalipay ko, guys, kay giuban-uban ko ni Mister. Linaw na ni, guys, human sa habagat. Ug makita nato nga patag kayo ang dagat, guys, nga na human sa habagat, kay mas nindot ang habagat, guys, nga ang linaw ani paghurang ana patag na kaadyo. A few moments later. Og sa among pag-uli, guys, mao na ni amo ang isda. Gamay ra mong kuha, guys. Igo ra pod ni ikasuwa, pero ingon ana man jud, basta bag-o pang linaw sa habagat, guys, minus pa ang isda kay katag pa man kuno matud pa. Pero sige lang man kay sa mamalit kog isda sa merkado, gasto man pod. Okay ra, guys, nakasuwa pod man ni pag-uli ah. Og nianinaw na pud ko sa palibot, guys, kay nagtaob na pud, dagko na pud ang dagat. Nagliso na mi ni butanganan og pambot, guys. Kay ang suba dagko namang tubig didto, nawa man ang bunbon, so sok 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 na lang aming kilira, guys. Kini lagi among pambot, kung mutumod mi nga kamera maglisod mi si Bert. Pero bibintahan na laman, guys, kay inigabot namo naman po'y mga tao nga magpaabot. Dadyongan pud mi sa amo ang pambot, guys, padung sa Daplin. Mao nang malipay lang pud si Mister, mao na nga manghatag jud mi, guys, sa mga taong motagbo amo ang panagat. Bisag gamay ra among kuha kay dako na kay nang ikatabang sa namo nga mananagat nga duna joy mo dadyong sa among mga panagat. So guys, mao ra kaning video nako karong adlaw, guys. O manghinaot ko nga dili mo magsawa sa ako ang mga video, guys, og inyo jud kong sundon sa ako ang mga i-video matag adlaw. Og ako mayon, guys. Bye-bye. Papa itindi eh? Huh?